Children of God, mga anak sa Diyos. Sa pagbisita ni Pope Leo XIV sa Espanya, usa ka batanon nga lalaki nga ginganlan og Sergey ang kalit nga nahimong sentro sa atensyon sa social media. Mitambong siya sa pag-abot sa Santo Papa, uban sa iyang uyab o uban pang mga kabatanunan. Apan sa dihang niagi si Pope Leo sa ilang duol, gitunol ni Sergey ang iyang rosaryo aron mapanalanginan lamang unta kini sa Santo Papa. Gidawat kini ni Pope Leo og gibutang sa iyang bulsa. Wala damhan ni Sergey nga pipila ka minuto ang mulabay, gigamit mismo sa Santo Papa ang maong rosaryo sa pag-ampo sa Our Lady of Montserrat. Nakita niya kini sa dagkong screen ug nakurat siya nga ang iyang yano nga rosaryo anaa sa mga kamot sa Santo Papa ug mo'y gigamit niini. Human sa kalihukan, nakuha pag-usab ni Sergey ang rosaryo nga giampuan ni Pope Leo. Mingon siya nga wala sila mitambong sa papal visit aron mangayo og kanang mga espesyal nga mga grasya. Apan ni pauli sila nga adunay dili malimtan nga kasinatian. Hangtod karon ang maong rosaryo nagpabiling timaan sa iyang personal nga engkwentro uban sa Santo Papa ug sa grasya sa Dios. Sama ni Sergey nga nakasinati og dakong kalipay tungod sa iyang pagduol sa Santo Papa, ang ebanghelyo karong adlaw nag-awhag usab kanato sa pagduol ngadto sa Dios uban sa pagsalig og kaisog. Daghan sa atong mga kahadlok ang naggikan sa atong mga kabalaka o opinyon sa uban. Sa mga pagsulay sa kinabuhi o sa mga butang nga dili nato makontrol. Apan si Jesus adunay nindot og makapadasig nga mensahe alang sa tanan nga nagatuo kaniya. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ayaw kahadlok sa pagpamatuod sa Dios ngadto sa uban, kay ang kamatuoran sa Dios dili mapugnan. Sa ebanghelyo gisultian ni Jesus ang iyang mga tinunan nga dili mahadlok sa mga tawo nga musupak kanila. Kabalo si Jesus nga adunay mga panahon nga ang pagbarog alang sa kamatuoran mahimong hinungdan sa pagsaway, sa pagbiay-biay, ug bisan gani kanang mahimo kang target sa kritisismo o mga bashing. Bisan pa niana ang kamatuoran sa Dios sama sa kahayag nga dili matabunan hangtod sa kahangturan. Mingon si Jesus, "Therefore, do not be afraid of them, for there is nothing concealed that will not be revealed." Matthew 10:26. Sa binisaya nga hubad, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao, walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sikreto nga dili mabutyag. Ang kamatuoran mahimong malubong sa makadyot apan dili kini mapapas. Daghang santos ang nakasinati og pagsupak apan sa ulahi ang ilang pagkamatinud-anon nahimong inspirasyon sa tibuok simbahan. Ang Dios adunay paagi sa pagpadayag sa kamatuoran sa hustong panahon. Sa atong panahon karon adunay mga tawo nga mahadlok sa pagpakita sa ilang pagtuo. Nahadlok sila nga basin katawan sila sa mga kauban sa trabaho. Nahadlok sila nga basin dili sila dawaton sa uban. Apan ang tinuod nga pagtuo dili lamang alang sa sulod sa simbahan. Gitawag kita sa Ginoo nga mahimong saksi sa matag dapit diin kita anaa. Ayaw kahadlok sa pagpamatuod sa Dios ngadto sa uban, kay ang kamatuoran sa Dios dili mapugnan. Ikaduhang punto, bililhon kaayo kita sa mata sa Dios. Human sa paghisgot sa kahadlok, gipahinumduman ni Jesus ang iyang mga tinunan nga ang Amahan nagatiman gani bisan sa mga langgam. Kung ang Dios nagatiman sa gagmay nga mga langgam, labi na gayud nga nagtagad siya sa matag usa kanato.
Walay kinabuhi nga walay bili sa iyang pananaw. Ang matag tao gihigugma o giila sa Dios. Mingon si Jesus, even all the hairs of your head are counted. Matthew 10:30. Sa binisaya nga hubad, bisan gani ang tanang buhok sa imong ulo na ihap na. Dili ni simpleng padayag lang. Nagpasabot kini nga walay detalye sa atong kinabuhi nga wala masayri sa Dios. Ang atong mga luha, ang atong mga pangandoy, ang atong mga pakigbisog, kabalo ang Ginoo eh. Usay mo bati ta nga wala kitay bili tungod sa atong mga kapakyasan nga nasinati. Adunay mga tao o mga higayon nga mubati ta nga nalimtan tas kalibutan. Adunay mga tao nga naghunahuna nga walay nakasabot sa ilang gibati. Apan ang ebanghelyo nagawhag nga dili sukdon ang atong bili pinaagi sa opinyon sa uban. Ang atong bili nagikan sa gugma sa Dios nga walay katapusan. Bililhon kaayo kita sa mata sa Dios. Story time. Sa umabot nga ika-26 niining Hunyo, madto ako sa Vietnam aron motambong sa beatification ni Francis Xavier Diep. Din si Cardinal Luis Antonio Tagle mo'y mahimong presider sa maong makasaysayanong kalihukan. Si Francis Xavier Diep usa ka paring Vietnamese nga natawo sa sayong bahin sa ika-20 nga siglo. Sukad sa iyang pagkabatanon, nailhan siya sa iyang lawom nga pagtuo ug gugma sa mga kabus. Nahimo siyang kura paroko sa panahon nga daghan nga mga kagubot ug mga kagul-anan ang nasinati sa iyang nasod nga Vietnam. Bisan adunay hulga sa iyang kinabuhi, wala siya mubiya sa iyang katawhan. Nagpadayon siya sa pagsaulog sa misa ug pag-alagad sa iyang mga sakop sa parokya. Sa panahon sa pagpanglutos, gidakop siya ug tungod sa iyang pagtuo ug ministeryo. Gitanyagan siya og kahigayunan nga biyaan ang iyang misyon apan nibalibad siya. Sa katapusan, gipatay siya tungod sa iyang pagkamatinud-anon kang Kristo. Ang iyang kinabuhi nagpamatuod nga ang pagtuo mahimong mulatas ug mulahutay pa kaysa kahadlok ug bisan pagani sa kamatayon. Children of God, mga anak sa Dios. Ang ebanghelyo karong adlaw nag-awhag kanato sa pagkinabuhi nga adunay kaisog. Ayaw tuguting nga ang kahadlok maoy magdumala sa imong mga desisyon. Hinumdumi nga ang kamatuoran sa Dios dili gadzud mapildi. Hinumdumi usab nga bililhon kaayo ka sa mata sa Ginoo. Walay luha nga wala niya nakita. Walay pag-ampo nga wala niya nadungog. Walay sakripisyo nga mawala lamang sa hangin. Isangyaw si Kristo pinaagi sa imong mga pulong ug binuhatan. Ug sa matag adlaw, maglakaw kita uban sa pagsalig nga ang Dios nga nag-ihap sa atong buhok. Mausab ang Dios nga mag-uban kanato hangtod sa katapusan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.